Hello, good morning. Good morning sa tanan, no? So, atong topic karon is about aning kinabuhi nga grabe kalisod nga nangagian sa una, no? Pero kana man siya mga pagsulay sa imong kinabuhi, kung successful man galing ka karon, ang pinaka number one lang gid nimo malimtan ang katong tawo nga nitabang sa imo sa una sa nagkalisod pa ka, no? Sa nagkalisod pa ka, sila ang nasa imuhang kiliran perminti nga nitabang sa imuha nga nadagma manggaling ka na kuan ka na wala ang kabaglaom nga magpakabuhi pa diri sa kalibutan, pero nipadayon ka tungod sa usa ka tawo nga kuan nag-advise sa imuha, no? So kung unsa man gali naabot nimo sa imuhang kinabuhi karon, so dapat imong pasalamatan tong tao, no, nga nag-advise sa imuha adtong panahon nga ikaw nagkalisod niya, gusto na ka mo stop pa sa imong pagpakabuhi diri sa kalibutan, no? Kinsay nakatesting ana, no? Kinsay nakatesting ana, kita man gid siguro tanan nag-aagis kalisod.